Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Unya karon nga buntaga tagantad sa pagtagad kay ni amanggoy ordinansas dakpan sa Mandawi dugay-dugay naman nga ilang gipapasar mga kahigalaan pero gahapon mao na ang pag-implement nila ining City Ordinance 15-2020-1499 nga giaprobahan niya tong 2020 no kini nga ordinansa mga kahigalaan under ni mga ordinansa tanan nga mga public utility jeepneys, mga tricycle for hire, taxis, transportation network vehicle sa service kining TNVS o guban pa nga mga transportation systems nga nag-operate o moagi sa Mandawi kinahanglan kuno dunay clearance gikan sa team kining Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team sumuna mahigala nga atong tagagpagtagad ni kay gahapon gisugdan na pag-implementar kining maong ordinansa mga sukin ti paminaw. Nastong linya karon ang pinagkaisang samahan ng mga super operator nationwide dinhin sa Sugbo mga sukin ti paminaw ato mahatagag pagtagad si Piston Cebu Coordinator Greg Perez ato may nabi karon nga buntaga. Lahat ng tanong straight to the point. Mr. Greg Perez, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. May buntag sa attorney, may buntag sa tanan nga namin na karon, may buntag. Kining pag-implementar na sa Mandawi City nilang ilang ordinansa nga City Ordinance 15-2020-1499 labot ining mga muagi nga mga sakyanan sa Mandawi nga mag-operate sa Mandawi unsa inyong ikasulti ana sir pagpatuman na sugod kagahapon sa clearance sa team nga mga sa mga drivers sa mga public utility vehicles nga mobiyahe sa Mandawi City. Para namo sir no attorney ang kana nga ordinansa maka-epekto makayatak sa katungod sa uban nga mga motorista no nga dili sakop sa Mandawi kay sayod ta ang Mandawi as agyanan sa mga sakyanan nato nagbiyayan labi na sa mga pampublikong sakyanan gani itan-aw nato nga gani nga ordinansa medyo apiki ni sa atong mga motorista ug ingon siya ba nga ang uban nato ng mga motorista posible dili na moagi diya mga taxi dili na mo katod diya og pasahero mo na problema nato sa maong ordinansa sir ani ang problema man gud nato para kolektahon kuno sa Mandawi City ang maong nga mga fielding fines sa atong mga tagsonang driver no sa pagkakaroon dili lang na karon nga gi-implementar na attorney kundi dugay na no ato pang pagbalik yun pasada sa atong mga kaigsunang jeepney driver ug mga operator sa karsada karon na ipangusganan nila gyud at sana ang taxi no apil na ang uban ang ordinansa mangod tan-aw nato apil sa tan-aw nato ang ordinansa turne kay apil man hasta habal-habal gani nga moagi diya sa Mandawi nga ingon sa ordinansa public utility vehicle sa balhabal daan kasi sinabli na sana di wag man ay franchise nga balhabal itaw nga sa pagkakaroon ko sa sinabli no para namo nga ordinansa nga dapat agi gidon ta sa eksakto nga proseso o consultation ba o public hearing ba sa atong mga kaigsunang motorista sa atong dakbayan nga nag-agi diya ano sa siyudad sa Mandawi ba. Wa mo ka-appeals public hearing ani Mr. Greg Perez? Mao bitaw na sa atong aging simana sir nga nangayo ta sa minutes unta no kay wala ta ka appeal manggod wala mi ka huna-huna nga nagpatawag ang Mandawi ana og public hearing para tambungan unta nato para mapadayag pud unta sa atong mga kaigsunan driver ang
ang maong pagmugna sa ordinansa o ni. So, sa laktod na pag-istorya, kamo sa Piston, pinagkaisang samahan ng mga super operator nationwide, grupo manggid mo, wa mo kadawat og invitation, labot aning public hearing ani. Particular na mo, attorney, wala gid may kadawat, no? Labi na 2020 nga lockdown ta o wala pa man guna lockdown ta, gi public hearing na siya o kami sa Piston wala man ta wala ta maimbita ba, wala ta mapaybalo nga may ingon unta nga ordinansa ang mugnaon ang Mandawi. Unsa man gyud nga particular nga unod sa ordinansa ang inyong gisupak ani, Mr. Greg Perez? Una ang pagyatak yun sa mga katungod sa atong mga motorista, no, nga ingon na to way labot sa city Mandawi nga nanginabuhi diya sa Mandawi nga nag-aagi diya sa Mandawi. Kulistahan na sa 500 pesos pero kung wala kay clearance, apilo na ang mga tinding fines nimo nga ito pang mga nangagi nga katuigan mo na isa sa pagtanaw na mo sir nga makayatak siya sa katungod sa atong mga motorista. Muna nga kadtong tuang ato mga drivers in town, nagalinya na lang dito aron makuha na lang gid og team clearance. Tagpila man ang kuha niling team clearance. Base sa ordinansa, attorney, sakdatos naman na ang team clearance, pero kung may pending ka, dili po nila pwede ka isyuhan ng team clearance. Kung dili nimo mapul ang bayad sa imong pending sa una pang panahon, karong panahon, kuliktahon na nila. Maunang uban na itong mga kaisunan driver, dili na gilintahan ka biyahe kay limbawa, moabot na 50,000 o 50,000 ang ilang pending, wala pang sila kwarta nga kabayadan na pool, mahunong yun siya sa pagpamasada attorney ang atong mga kagsunang mga driver, labi na sa taxi o sa mga jeep o ang mga operator nga dili po kabayad silang pending, dili po sila makabiyaya attorney sa diha sa Mandawi. So kadtong dunay mga pending nya sayon namon ta pagkuwag team clearance kay 100 naman madadara unta apan kung dunay kay pending da ka magkalisod. So pwede may tabuan dili na lang mulikay na nas Mandawi. Muna uban nga mga kaigsunan natong driver, labi na sa driver sa taxi, ang uban dili na mo dawat anang pasayro, no, nga muagi na sa Mandawi. Mutuktuyok na lang sila Cebu City o basta dili sila kaagi sa Mandawi nga ruta. Muna problema na to sa ordinansa attorney. Muna amo kung kita ni kamutan karon nga mahinabi na to si Mayor o si Konsyal Jimmy Lumapas, isgutanan na nga ordinansa kay para na to para na mo ang mga motorista piki manggod sa pagkakaroon nga labi na ga-recover ta ang mga driver ga-recover sa kinitaan sa taas na panahon nga wala nakapanginabuhi diya sa karsada karon dili na nato mahangyo ang ilang pending pa ulit taon magyud nilag poll. Oo. Wala mo plano nga makikita mo personal ni Mayor Jonas Cortez or baka ni Konsyal Lumapas ani nga sa labing daling panahon makikita mo nya yung istoryahan nga dili pa ready ang ato mga drivers gikan patas pandemic. O mao na attorney ang atong ginahikay gani natay mga sulat no nga inog submit o letter kay niingon manggod ang informasyon dito sa Mandawi nga kinahanglan maatay request nga letter. Simple dili lang si Konsyal Jimmy Lumapas ang atong hinabion kundi kung kinahanglan mahinabi na to si Mayor sa ingon ana nga ordinansa attorney ato gyud paningkamutan nga mahinabi kay kita na mo makakuan magod maka-epekto magod sa panginabuhi sa atong mga sunsunan driver. Dawas ninyo sa Piston ang uban nga mga grupo, pwede ba ninyo nang maimbitar nga atong istoryahon sa Mayor? Mag-usa ta nga atong istoryahon ang mga officials Mandawi labot ani. O mauna itong mo sa pagkakaroon na torneo, gina-istorya na itong ubano, labi na sa mga apektado ba, mga taga nga nag-aagi kada adlaw, mga taga UB, mga taxi, gina-istorya na ito ang mga operatoran para mag-hiusa, para istoryon, maghimo tag-dialog sa kay Mayor para isgutan ang maong problema torneo. Nganong mga drivers mulikay na lang sa Mandawi unsa man day kanang ilang parahon ang matag sakinan nga public utility vehicle unya tan-awon kun na ba team clearance o ba bisag walay wa kay traffic violation ilang operasyon na turne mao ginang may tabo ilang ginang parahon niingon naman gyud sila gani sa mga driver sa taxi nga ilang yung parahon karong simana busa bisag
mingon ka nga malikay-likay ka kung diya ka sa agin, timingan ka nga parahon ka sa operasyon sa dakop, maparahan ka o mudako na noon imong penalty attorney kay wala kay team clearance plus sa imong pinding mo na may tabo nga kahintang nag-abiso naman sila atong agisimana sa taxi pa sunod ano posible UB na o habal-habal pa nga nag-aagi diya sa Mandawi ang sunod nga operational attorney. So ang pagkuha og team clearance dili to tinuod nga 150 100 lang ang pagkuha. Ang problema lang dili ka isyuhan kung napakay mga pending. Mauna ang sistema attorney bisan ang staff ni Konsyal Jimmy Lumapa sa itong agisimana istorya na mo nagdimog na kuno na nga ordinansa para kolektahon ang pending fine sa atong mga kaigsunan driver na naa sa Mandawi. Mauna gisulti no ug na kita diri sa piston maningkamot kita nga mahiusa po ni nato ang mga driver o mga operator nga maisgutan o matagaan og solusyon kay ang nagdako magod ang pending sa Mandawi sir tungod nang ilang kwan tungod nang ilang intact dito sa national o kanang no contact apprehension policy nga wala tay balo ganing mga driver nga gidakop na di ay wala nga naisla pending sa ilang paglukat og team clearance mo na mitabo sa Mandawi sir. Kadaghanan na ba sa inyong ruta sa Piston Mandawi, Mr. Perez, no? Oo, kaya ang mga nagabiyahe sa Cathedral, sa Ayala, di mo ginamaagin Mandawi, or niya, mga Tagalasyon, Kaliluan, natay kong pistila, no? Mga media, yun dili po siya, kuhan ang tanan magod ang ilang di kulikta karon bisan sa modern, kuhan po ang modern sa dakop, maunang sa umaabot, posible maglihit ang atong mga driver sa umaabot nga mo agi, no? Mudagan diya sa Mandawi kung patuman dyan na kuliktahon dyan sa pagkakaroon ang tinding dagko ba. So ang mga drivers kasagaran napugos na nagisag ko ag team clearance kay kung dili ka kakuha inigpara nimo nya wa kay kapakita nga team clearance 500 na mahinuoy mabayaran nimo. Mao na attorney ang sitwasyon yun sa mga driver na maparahan nga wala pa team clearance ay ilaman imbestigahan yun bisag ka ng single motor kung kinsay ang cash nimo habal-habal ba ka o pribado ba ka nga nagasakay anang pasahero o imong back ride ang nakabutan sa ordinansa mga attorney mo na apiti sa ato no kung kami tatanaw na makadaot yun siya o makayatak siya sa katungkod po sa atong mga seksyonan driver o makakibang o dako na nga problema noon sa atong panginabuyan sa atong mga driver nga wala ikabayad ng building times nga dugay na nga panahon nga wala makolekta. Basin gusto nila sa Mandawi sad nya makakolekta sila pinagi sa team clearance nya gawas pa na aron nga para nila basin sa ilang perception nga at least matabangan ng mga driver nga dili kayo dako na kayo nya inyong bayaran ni renew sa inyong lisensya. Mauna ang sa mga ginapaningkamutan nato attorney nga maistorya gyud nato ang Mandawi o madayalog nato si Mayor gitanan ana nga mga sige rason ana nga paano nga ordinansa ay para namo kuan magyud dili man gyud tukma ano dili man gyud anayan unta nga anaon nga sobra pa man noon sa national laws ang gihimo nga ordinansa sa Mandawi City mo na problema na to attorney. Kaya ikaw magbayad magyapon ka ana pero unya na inigrinyo. Mao na attorney kay kabalutan na Republic Act tong Agosto tong 1930 to 930 nga paano na gyud ang pending pero mga LGU ga hinahinay naman po sila kolekta attorney sa mga pending no nga karaan ba sa atong mga seksyonan driver. Basin ilang gusto ani Mr. Perez ang ilang logic siguro mga sila nga kaning amo pagtabang ni namo ninyo aron nga dili kay dako inyong bayranan at least karon mobayad na mo ginahinay kontra sa mapinding nagmaayo hinuon dako na kayo inigrinyo ninyo dako kay mong mabayaran. Basi inaana ilang hunahuna. Natay diduso ana nga mubayad sa driver og mga operator standard lang unta nato ba dili full diretso karon gapangita pa ta income o dili ba sa basang income sa mga driver ron ga-recover pa pwede ra gyud na nato kan unta god datahan ba kung baga pareho na sa
sa Cebu City nga maingon man si Consul John Quinto nga pwede man gani na siya dakadatahan o imuan og amnesty. So depende man na attorney sa kwan sa LGU ba. Kung unsay tan-aw nila sa atong mga kaisurang driver nga sa umaabot mura hinungdan ba nga kulang pa tag sakyanan ron. Samot nakakulang na sa umaabot, wala na kasakyan na itong mga estudyante, labi na sa pag-pull yun sa klase. Mauna problema na ito gagi tanaw aning implementation sa ordinansya attorney sa Mandawi City. Naamoy target date kano saan ninyo istoryahon ang mayor or si Konsehal Lumapas ani nga inyong hangyoon baka labot aning mga ordinansa or dili pa right timing kay bag-o pa ta nag-pandemic? Or napagyapon ang pandemic? Itong aging simana, nagkuha na ta sa kopya ng ordinansa o karon nga simana, medyo ato na ni iduso nga baka istorya na gid ta sa konsyal o sa kay mayor, human sa konsyal, istorya ta sa kay mayor para skutan na to ni og tinarong ang maong ordinansa attorney. Tingali o mag-usa mong tanan paghangyo ani. Kinahanglan nga mag-usa mo lain-lain nga mga grupo aron nga magpanon mo dito sa City Hall basin niya ng pamagiha di pod dili mo matalikdan og dili magkapiyong ninyo kini mga official sa Mandawi kung magtan-aw nga daghan ang mga Mandawihanon nga concern niining maong ordinansa. Mao na attorney ang ginahikay nato sa pagkakaron nga maabot po natong uban ng mga transport group, ang uban ng mga individual para makahiusa ta para pag kumbaga ato ning questionon gud at kaning kamutan nga maistorya gyud si mayor para mahimuan ning solusyon ang maong ordinansa nga gipatuman sa Mandawi City. Now, ug maistorya ninyo ang mayor or si Konsehal Lumapas ang posibilidad na ni duha. Pwede nga mosanong sila sa inyong hangyo or pwede dili. Now, kini kung dili panalitan, namoy plano nga moadto sa korte aron pag-question ining mga ordinansa? Kana nga mga plano na to Ornino kung nato na gani na mga lawyer karon nga atong duulon na kay maistorya nga mga lawyer para pag nila na nga ordinansa kung tabo posible kung magkaiusa lang ang driver operator attorney kung yung sa uban yung mga sektor posible mo lunsad din sa sa dako nga protesta no diya sa Mandawi sa maabot hindi matagad ni mayor ang mao nga problema nato sa ordinansa nila attorney mao na ang kung bagnas piston mao na gahimo magintag protesta diya sa unagod labi na sa mga nato nga mga ordinansa atong taas nga prangkisa sa tricycles muna sa nahon ni Mayor Pisumbing ato mong ito giprotestahan yun para maus-us to gitagad mo sa to ang diri sa kay mayor karon ato lang paningkamutan na maistorya o dili na mo sampot sa ingon nato nga protesta nga may tabo sa Mandawi City attorney. So sa ato pa kung panalitan muna pila sa inyong mga options nga inyong hangyo ng mayor labot ini mga ordinansa o dili gani ang usa sa mga options yung mga tumos korte aron inyong kwestiyonon ning ordinansa or maghimo mo og lihok protesta. Mao na ang padulungan gyud attorney kung tan-aw nato sa labi na sa transport group o labi na sa amo sa piston mulunsad gyud ni ingon ana nga kalihukan kung wala gyud tay mahimo nga solusyon ang mayor ani sa mao nga problema attorney. Kung magkikatubang ninyo si Mayor Jonas Cortez labot ani, unsa may inyong hangyo? Inyong ipabasura kining maong ordinansa or inyong ipapospon lang una ang implementation ani? Pwede po na ito kuhan attorney sa kay Mayor nga i-postpon. Pwede po dili nila ma-postpon. I-staggered ito ang mga pending sa itong mga kuhan, mga kaigsunang driver. Pwede po na siya, anaon na ito good. O tagaan na ito amnestia ng mga dagko na kayo pending. Kaya sa umana sa driver o ito ng mga 300,000 o 100,000 o 50,000 nga beranan kung ikulitahon yun na ito nang pasamot na ma-piece out na noon ng atong driver nga o atong mga jeep nga tungod lang ang pending. Mauna atong tanawon kung unsay tubag ni Mayor na basta mo hangyo ta sa Mayor sa panahon nga maistorya na kung asa ang win-win solution siguro attorney. Oo. Basta mo ingon sila Greg nga ay parihara man na makabayad man lang gihapon gud mo kung panalitan og kuan adto mo sa LTO mo renew mo makabayad man gihapon mo mao man ang istorya ha
Basig mo na ilang argumento unsa may inyong tubag? Mo na ang atong paningkamutan posible diha na siguro ta mo kuan na attorney nga i-staggered na lang sa driver makumbinsi na to ang LGU o sa mga operator data-datahan ba hantod nga sige siya biyahe sige po siya data pili mo na mo on sa mga operator nato sa og mga driver sa mao nga mga pending fines attorney gani ingon man gyud sila nga kailan nila og kaso dito na po na sa korte kinuha at bangay sa korte yan ng kailan na yun nila kaso mo na problema po sa mga kaisunang driver nga mahimo naman og kriminal no sa tungod lang sa pending fines nga violation nila sa unang panahon nga wala makulikta sa LGU. Kini ni ang kumusta naman inyong pamasahero karon, Greg? Gikan sa pandemic nga grabe kay lockdown nya karon murag nakabalik-balik naman. So kumusta man inyong mga pamasahero? Okay na ba ni balik na ba gyud sa normal nana ba moy kuan gyud nana ba moy inunta halin or kita gyud matag adlaw? Sa pagkakaroon na tornino, bisan sa pagtaas na gyud sa presyo sa lana, no? Pero tanaw na to, wala pa man gyud ka ingon 100% nakabalik ang atong mga driver o mga operator sa karsada. Pero ang nagabiyahe karon napita na to na naging sila take home, no? Mo maka nanay mga dako na ilang ganansya tungod sa kadaghan mo sa pasahero karong tornado ang sakyanan ng gamay pa. Wala na mo dako gyud ang ilang kita no bisan sa karon nga panahon nga nag-agita sa pandemya ang recover yun sa tinuod nga panahon karon recover yun ang ato mga operator nga makabalik pag yun ang ilang mga sakyanan diha sa kadalanan kay sa tinuod lang kulang man gyud sa sakyanan karon nga nagdagan kung ang modern lang atong saljan dili gyud na makaya gyud ang mga pasahero na to torturis makita dito nato sa kadalanan nga gatapok no nga tong mga kaisunang mga kadalanan matagang aras out o di gani kulang yun wala tayo kasakyan mo na yung problema na to nga ang mga driver karon og mga operator yun na paningkamutan na to o ginahangyo nga mapadagan na ang ilang mga sakyanan bisag PA pa wala tayo franchise pa sa FRB ang gina-issue pero okay naman basta makadagan lang no para panginabuhi po balik ang atong mga kaisunang driver o mga gagmay nga operator. Kumusta man tong mga drivers gitabangan man unta mo sa gobyerno dunam ganitoy fuel subsidy nakadawat mo ani tanan Greg? Isdutan sa fuel subsidy sa ahensya o sa gobyerno tornino pipila ra gyud ang nakadawat ato no labi na sa mga traditional na to nihit dito ang nakadawat lang ato mga nagkupot sa card no ang uban na tong mga driver labi na mga operator nga wala gyud card nga gigunitan wala sa system sa FRB wala gito kadawat torneo bisan pa sa katong sa SAP no sa SAP sige ingon ta nga panang lockdown ang SAP 6,000 duwa man to ka 6,000 pero kami ako mismo si driver mismo ako padawat atong SAP nga duha ka bisis di kuan sa DSWD no una problema attorney sa mga subsidy nga gikan sa ahensya nga naa ganito report nga gibalik ko no sa Treasury National Treasury ang atong budget no saka problema ba nga wala pa matagaan tanan nabalik na noon dito sa National Treasury ang budget no sa atong kagamanan ang una attorney laragad sa buhok kasi priority dito sa modern sa co-op ba kung akong matawagan si Mayor Cortez karon or si Consial Jimmy Lumapas nga maoy kinini ang maoy author ini mga ordinansa unsa may pangutana nga gusto ninyong ipaabot ang sada attorney ang mugna no o unsa gyud purpose sa mga ordinansa ang pag banato sa mga driver o pangkuliktaan na o nag-aaktiba siya sa kinanglan makakuan sila o finansya attorney sa maong ordinansa kay dili man luwas ang tanan no sa maong ordinansa kaya apel man tanan antod salbalhabal mo na nga ang among tanawa na god unsa mag-purpose sa maong ordinansa para makatigom ta og kwarta o para ma-minimize nato ang
driver o makatabang bata sa driver isgutanan sa diha sa kadalanan. Oh. Okay, Greg, salamat kay paghatag panahon nato diri sa DYHP. Salamat sa nimo attorney paghatag og panahon og daghang salamat sa naminaw karon. Ayong buntag. DYHP RMN Cebu, the official #1 radyo mo nationwide. Ano to taon mahigala atong tawgan o kung matawgan nato mahigala ang author ini mga ordinansa o niya ang taga-team o ang Mandawi City Government mahigala on sa ilang kumusta man ang pag-implement kay nasugod man ni kagahapon no nining maong implementasyon ato ning tagapagtagad mga sugid tig paminaw na may mga concern go sa mga drivers ug katong mga drivers day nga taga Cebu City mahimong mulikay sa Mandawi pwedeng apektado hasta mga pasayro taga Mandawi mo nga Mandawi sir di lang kung biyahe dito sa Mandawi day mo nihit ang sakyanan ani Mandawi kumauhon. So ato ni tagapagtagad may gala kumusta man no sa side sa city government. Straight to the point. Tagapagtagad may gala tunduga mga hisgutanan robutaga daghang mga gipadangat nga mga complaints diri sa Sibianan karon. Una nga inig commercial ako sang hapiton mahigala dayon og kuan. Kat ato sang hinabion kadali no ang sa habig sa Mandawi City labot ani mga higala kay nay concern sa mga drivers. Doon naman ko ni Mandawi City mga kagalay ordinance nga ilang gipalabang nga kinahanglan ang tanan nga mga public utility jeepneys, mga tricycle for hire, taxis, transportation kini mga TNVS mokuha og team clearance. So kinahanglan makakuha gyud no. Unya tag 100 pesos ba ni ang matud pa mga higala unya kung wala kay team clearance delikado kag madakpan. So dunay hangyo usad ang side sa mga drivers ani atong ipa-explicar mga higala kay nga mahani ning mga ordinansa si Konsyal Jimmy Lumapas man sa Mandawi City niastong linya karon nga buntaga atong tagapagtagad. Lahat ng tanong straight to the point. Konsyal Jimmy Lumapas, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Attorney Rufil Banyok ni sir. Good morning, attorney. O daghang salamat sa imong gihatag at kagayonan nga maka-explain sa ko sa akong side. Bitaw sir. Sir, kinini ang imong ordinansa, I understand doon nagyud kay mga rason sa ani, pero sa side po sa mga drivers ingon sila nga pandemic pa man gani hantod karon, ikaduha bag upan na igo sa audit, ikatulo nagmahal ni gasolina tungod sa problema sa Ukraine ug Russia, ikaupat gitagaan pa man gani sa fuel subsidy kay tabangan sila kay wa pa sa makabarog in town. Sumura og para nila murag dili kayo sakto nga timing ang pag-implement ning ordinansa nga mag kolekta og team clearance, magkuha team clearance aron nga makabiyahe sa Mandawi. Unsa imong tan-aw ani sir? Yeah, attorney, actually napass din akong ordinance atong January 13, 2020. Pag igo sa pandemic, wala ta mangulikta og team clearance. No? Mangulikta og team clearance kay ako kung intention ani attorney maprotektahan ang atong pedestrian, maprotektahan ang atong mga passengers o maprotektahan sa atong mga operators. Kay ang sakyanan nga as of kuan ni attorney 2017 nga data nga akong nakuha 377,778 ka mga sakyanan ang moagi sa Mandawi. Og dili nato hatagan og kay gayunan sani kaning nipon ang atong balaod attorney. Daghan go kaayo mga pasayloa lang ko attorney, kayo ang mga jeepney drivers nga nag-abusar attorney kay ang mga pugod nang reklamo ang among mga team enforcer nga sa ilang atubangan gisiun ang citation ticket, uton ang citation ticket unya ilabay sa ilang atubangan. Morning morning akong giukay ang mga violation attorney kay ang may tabugod og may isyuhan ka og team citation ticket imom nang og dili ka mobayad pailan ka og kaso. Dako ang ilang kuan attorney, mas mudako ang ilang bayranan unya mas hasol pasad nila attorney. Atong mahatag lang ko ni mga example attorney. Sige sir. Atong kini si Patiga, di lang ko mention siyang ngan Patiga ni si attorney atong Mayo 5 ka violation na iyang nahimo. Atong June 4 ka violation, atong July 7 ka violation, atong August 4 ka violation. Atong 2017 wa gid siya mobayad sa iyang mga penalty. Nasay usa kini si Sumarago, di lang sa nako i-mention iyang ngan. Ang iyang violation attorney since 2012
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 9 years nga sige siya og violate sa atong traffic rules. Wa gid sad siya mukuha, wa gid niya lukata ang iyang citation ticket. Atong 2017 nakahimo siya og 23 ka violation. So mo na ato ni nga usa may akong buhaton nga madisiplina ang mga drivers nga moagi sa dakbayan sa Mandawi nga gateway man ni to the north. Moagi gyud ka sa Mandawi, una ka mato Konsolasyon, Liluan, Compostela, Danau up to sa Bantayan. Unya moagi sa gyud ka sa Mandawi ug moadto ka og Lapu-Lapu. So imagine ni mo attorney nga ug naay mga jeepney drivers nga dili mosunod sa atong balaod, unsay may tabo sa Mandawi. Happy ang traffic. Ang ilang violation attorney, no stopping, DCS, kining disregard traffic sign, obstruction to traffic, no stopping, hitching, kining pagtugot nga magkapyot ang mga pasahero. Mo ni nga naka-desider ko nga maghimo ani nga ordinance sa attorney kay aron naay respeto ang mga drivers sa ato mga team enforcer. Ako sa nagtuog ko nga doon na kay igong katarungan nga nung imong ipapasar ning mga ordinansa, no? Pero sa pikas bahin ang ato mga drivers murag niingon sila murag dili pa timing nga ipapasar kon o i-implement kay tungod sa ilang sitwasyon nga og dunay mga badlungon uban o mas daghan ning dili badlungon nga mapiktaran sila kay kung mukuwasag team clearance okay man unta kuno pero dunay mga pending uban di sa ka-afford pa labi na karon nga gikan pas pandemic. Wa mo'y plano nga inyong i-postpone una ang pag-implement ani konsehal? Ako nang i-consider ito ni. Actually, kining dagko na gani kayo og violation, musugot man ang team office nga tunga ra ilang bayran unya staggered payment and 6 months. Oo. Or naasa ko hinahunaan kay aron pag convincer gyud sa ato mga kaigsunan nga mga drivers nga dili antay puro nga akong ordinance. Gani nagplano sad ko nga katungway mga violation free ang ilang team clearance. Oo. Kaya kana sang fuel subsidy attorney gani dunay 2,500 ka mga tricycle drivers diri sa dakbayan sa Mandawi nihatag mi og 5,000 nga fuel subsidy. Kung may sponsor ana nga ordinance. So unya mao ni pilar man ni ang 100 attorney gamay ra kay ni 100 siguro. Ang ilan na balakan kining 100 unya ilan na balakan kadtong ilang mga pending sir nga na mga pending nilang bayronon unya matud pa nila mura og wa pa sa makabangon ba gikan sa pandemic gikan pa sa audit bag-o pa kanila kabiyahe ang ubang ini wa pa kuno makabalik og biyahe unya bunalan sila dayon ining bayronon mao na ilang nabalakan. So basin og matagaan ninyo og dugang konsiderasyon kini maong sitwasyon. Ako istoryahon ang akong mga kauban, akong akong hangion ang mayor nga ipakuan sa moratorium ta sa team clearance. Actually ato ni kining team clearance ba mahug naman lang ni og kuan wa kay traffic violation ato ni dili man kaparahon kay pangitaan ka og team clearance. Ana naman ni pananglit na kay kuan na kay traffic violation unya pangutan-on ka og nakay team clearance. Team clearance mo na nga pabayron ka. Dili ningon niya parahon lang randomly parahon ka dinha unya pagitaan kag team clearance dili na kun dili dunay traffic violations niya triggered by that traffic violation the traffic enforcer will also ask about the team clearance. Yes, mao ni atong kuan attorney wisdom sa atong balaod. Ang ilan na balakan na ginana sir kinabutang magud og condition sine qua non murag prerequisite ang pagbayad una sa ilang mga pending una sa makakuha barato man unta ang team clearance madara man ta kay 100 ba ni sir no? 100 sir. Oo, magkabayad unta kuno sila pero ang katong man pending nga dinagko mo ni maglisod sila unya karon panahon na kuno mura og pait pagyud kaayo sir pait pagyud kuno kaayo murag bag-o pa sa na bunalan ba naglisod pa sa bangon taon. So basin og ma-consider ninyo na dapita sir. Ako nang kuanan nga mag-moratorium lang usa kay aron kun actually ito ni nagwapya sa dayon ni nato ilargo. Dugay makani nato implementar ni nga balaod. Naka-kuan lagi mao na ang kanang uban murag moingon nga anti-poor ni nga ordinance kay tungod lagi aning 2012 wa nila atiman na ang ilang traffic violation. Mao gyud. Bisan siguro ikaw attorney ba sa imo sang side makita mo nga naay pag-abusar ang mga drivers
Kay og kuan pa sagid sila, diligent pa sila og naa sila violation, ila unta dayon nga ikuan. Bitaw. Lukaton ang kuan. Oo. Ang atong kabalakan po na ni Sir, basin og katong mga dili lang ang mga drivers ba, ang katong mga taga Mandawi panalitan gikan sa Cebu, mo para sila og taxi or mo para sila kuan mingon nga di lang sa may biyaheng Mandawi kay wala ba may team clearance. So murag maapektaran og apil ang atong mga residente. Okay, naman mo yung drivers mo nga kana na ang asa Magaday, Mandawi na pare ba nang uban ba nga mamili bitaw kuan nga Mandawi di na sa kuday kay ako'y kuan team clearance. Pero actually ito ni di man ka angay mahadlok kung walang ka di lang ka mo violate sa traffic. Oo, dili magkasitahon ug naa ba kay team clearance mo na nga ako giingon nga kuanon ra ka pangitaan ra ka sa team clearance o kuan kanang nakay traffic violation nga mahimo. Oo, mao gyud. Oo. Pero ilang kabalakan lang basin og na nakalit sa left turn or right turn kay kini ba to mga traffic enforcers Mandawi puribuyag mga kugihan na bagyo kaayo pod. Mo bantay mo dakop gyud sila sir. Sakto man sa noon pero inig ka trigger karon og no left turn or right turn mapangitaag team clearance ma-appeal gyud noon to nga maigo sa 500 pesos. Oo, kay ang ako gud ni ba dili man ko gud bunto ani nga magsige bitaw tagpasaka sa atong kuan kanang kining violation ba magsige pa tagpasaka kay atong sa una gud 2016 tag 200 raman ang kuan tag 200 raman ang violation tag 500 unya mao ra magihapon di man mulukap sakaan ta lang gihapon ni og lain na sad nga kuan pagtaas dili gihapon mulukap so might as well nga i-kuanta na lang ni pirmi na lang ni unya mulukat na sila team clearance. O sige sir, so tingali o ma-isgut ko na sa ninyo da sir makahatag tag moratorium baka in the meantime nga niya patas kalisod in taon kayo ron. Sige attorney, salamat kayo sa imong gi-propose kay ako nang i-consider kay kuan kay aron pagpakita gyud sa atong mga kaigsunan nga dili in taon pumarta nga ato lang nga madisiplina ang ato mga drivers attorney. Bitaw. Taon ni lalim ang 377,778 ka mga sakyanan nga moagi sa Mandawi kada adlaw niadto pa ning 2017 so ni karon siguro mga 400,000 a day. Ang uban mo magulbol sa uban tong kuan kay na labi na katukas konsolasyon aday kaskuan nga maagi ra pa Mandawi di umi kalikayan nga amo lang likayan ng Mandawi pero agi ahat mi kaagi gyud so munang daghanay noy na kuan po sir hasta mga di taga Mandawi murag na ukay sila ba ining maong ordinansa. Pero og ila sa tan-awon ato ni ba nga para kayuhan ra man sad ni kay og hapsay ang atong mga kuan traffic ang mga jeepney drivers makadaghan sila maka round trip. Ang ato sa mga kaigsunan dito sa Konsolasyon o sa Liloan malipay sad sila kay aron dali sila mabot silang destination. Ningon to plano to mga drivers sir ako man interview tong taga Piston nga makikita kon sila nimo aron nga maistorya sila maistoryahan ninyo pod kuno kining maong kuan hangyo nila. Ako sir willing ra gyud kay ko nga makikatubang any transport organization nga dool sa akong opisina makigistorya kay andam kong maminaw. Ayun noon sir. Konsyal Jimmy Lumapas, salamat kayo kon sa paghatag nimong panahon diri sa DYHP. Salamat sa gay attorney sa imong panahon nga gihatag nako nga maka-explain sa akong ordinansa. Daghang kay salamat ug may buntag. May buntag. RMN Exclusive. Mga higala pero at least ay ang gi-consider day na mo na kalainan og ma-brought up nato diri sa atong sibianan kay kuan man no. Puribuyag lang ang atong mga officials sad makakuan sa sila no. So posible matagaan nila nig kuan moratorium gamay kay panahon ko pandemic pamangod ka karon hantod gani ron no. So murag mga drivers bataon nga dugay-dugay wa kabiyahe. Ang uban gani wa na gani magkabiyahe tong uban pa hantod karon. Unya ang uban mapay pagbiyahe sugod mahal ang gasolina kang problema ha. Unya magbunalan pa kada speaker sad kay di ay laing bayran na. Wa na gyud ato sa silang agakon day nga sige agakon sa mo no agakon sa murag bata ba agakon sa mo ra makabarog mo. Unya makabarog-barog na okay na. Pero karon nga murag mapay pagkuan katindugon di nya bunalan nimo na wa na. So pero kasabot sa tama higala sa side ni Konsyal Lumapas no sa iyang sa iyang mga punto sad mga sukitig paminaw pero sa side sa mga drivers kasabot sa ta so tingali dunay mga pamaagi ani katong staggered nga basis o uban pa nga ila makonsider. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.